Mayong gabi kanyo mga kapobre, it's me the organic fish. So karon ang gawas ganiha si 956 diri ni sud sinuibi ha. Isud sinuibi dia. Karon guide 9 o'clock diri ang guide. Okay? Diha ang guide timan ninyo kini si 9291. Basig gawas si 291 ba ha? Sa 9 o'clock. Tunay nuan, irambulan nyo ha. Iyay mo kalimot sa akong ibutang diri 0. Okay, 0 na diha akong ibutang diha. Pwede na dihag 904-804. Okay. 904-804. Pwede na mo sudin na. So, kung diri naman sa atong guide, kumukuha mo gistiil diri, 796, 976, dili pa mo gawas ni 796, ugma pa ni. Ugma lagi 976, ugma ni. So, karon mga kapublik, kung kuha mo diri sa akuan, diri, kini si 01 ha. Delikado ni si 01, magkuyog. Unya, 956 man ni gawas din, siguro ni balik si 50. So, arita diri, diha tadapita. Kay regawas na ba sa 9 o'clock si 249 mangguro to? 240 ba to? Sa 9 o'clock. So dirita. So kini akong duda ani kini si 901. Okay? 901. So arita sa atong hearing. Hearing ta ha. Ang hearing na to si timan niya kuya to si kuana kuya ba sa manay to ha. Ang hearing na to si 1 2 3 ang hearing. Okay, 1 2 3 ang hearing. So ayog biyain ninyo si 498 kay basig mo gawa si 498 sa 9 o'clock. Patad siya po 498 ugma. Ug di ko kalay pat di yung 796 pakita tapos guide. Ang nigawas ra ba gabi o ganiha si 7956 no. Tanawan ninyo diri, mo regalo ko ako ihatag ninyo regalo diri. Ang hearing ra ba narao. Kuyaw ni si 986 mo regalo ko og regaluhan ta mo og 198 pasig mo balik si 198. Okay, mao na akong regalo ninyo. Kay kung ang nigawas 965 man ya, kung ari ko diri sa akong guide na ko sa STL diri 956. Delikado kayo si unsay delikado din ha. 498. Pero para ang gihatag na ko ninyo 896 ra ba ha ang akong kuana 896 ang regalo. So, kuyaw kay 912 karong orasa mo ari yan diri guide. So, gipakita naman muna ko sa guide ari. Ang guide na ko diri 965 man gawas kini lang gi 796 ko panigawas. Diri diha tadapita 986 sa regalo. 986. Mag 986 na lang ko 986. Okay. Kung ganahan mo 198, okay sad balikin niyo 198. So, di nilang takuto bang hearing nga 1, 2, 3 ha. Daghang salamat nyo tanan. I love you all. Bye. Pagkuha mo og kuan mga kapobre 4, 2, 3. Basig mo gawas ang 4, 2, 3 ha. 4, 2, 3. Basig mo gawas unya. Daghang salamat nyo tanan. I love you all. Di nilang takuto. Bye.